One TV Patrol. Natusan ka mga irong iring sa Barangay Carmen na serbisyuhan sa Uzame City Veterinary Office. Anong detalye ni Johnny Tommy? Dili pakyason sa City Veterinary Office ang mga barangay sa paghatod sa libreng serbisyo kung gikinahanglan ang ilang atensyon. Dili palang dugay ang barangay nga ilang nahatdan sa libreng serbisyo ang Barangay Carmen. Den gatusan ka mga iro og iring ang ilang naalagaran. Libreng nadapatan sa purga ang mga binuhing baboy, manok ug uban pa. Anti-rabies vaccine sa mga iro og iring, kapon og konsultasyon aron makaangkon og himsog nga panglawas ang mga kahayupan. Kanunayang nagpahinumdom ang City Veterinary Office nga gipanguluhan ni Dr. Evelyn Sunico og sa iyang assistant nga si Dr. Lorgios Caliao nga mopayballo lang ang barangay sa ilang buhatan ug andam silang mobisita alang sa libreng serbisyo. Ang nagpadayon nga serbisyo sa City Veterinary Office bunga usab kini sa paghatag og dakong pagtagad sa Asinso Usamis Administration nga gipanguluhan ni Mayor Indy Huaminal. Alang sa One TV Patrol, Johnny Tommy reporting.